Antonio, bata pa kaayo, kay baw na sa iyang direksyon. 15 anyos nisod na siya sa seminaryo aron mga lagad sa Ginoo in a special way. Napari siya mga 19 anyos o 19-20 anyos. Sayo kay napari siya sa pundok sa mga Agustinians. Pagkanindot sa iyang pagtubo, batanon pa siya, kay naagak man siya sa pagtuo. So dito ni sa Portugal, mga 500 ka tuig sa wa pa mataw si Magellan, si Magellan kay taga Portugal mas Magellan. So wa pa mataw si Magellan, mga 500 years before his birth, nataw si San Antonio dito sa Portugal. Pagkanindot, bata pa, gusto ng mga lagad, mupaambit ni Kristo, mupaambit sa iyong pagtuo nga tusuban. Niabot ang mga Franciscans dito sa ila. Unya, na yung mga Franciscans gipamatay sa mga Muslims. Ug nadasig siya nga, di lang siya kutos kubinto, mugawa siya aron mga lagad. Mupaambit ni Kristo ngadto sa mga Muslims sa Morocco. Unya, nahimo siyang Franciscan. Ni-join siya sa Franciscans nga bago pa lang natukod ang Franciscans community. Buhi pa si San Francisco ni atong panahon na. Naka-join siya, unya nagsakit man siya. Unya balik ang barko padung sa Portugal, niabot hinuon siya sa Italy. Ug dito nagsugod na siya gwalit sa Italy, unya daghan kay mga eres, mga Katoliko, mga binunyagang Katoliko na sukwahi ang ilang pagtulunan. Nigawa sa atong simbahan kay nagtudlo og sayop ug nagsigi sa gwali aron daghan pang mga Katoliko nga nasaag nawagtang sa simbahan nga makabalik na gid unta sa tinuod nga simbahan. Nagwali siya sa lain-laing lugar, niabot pa gani siya sa France. Layo kaniya, wa goy sakyanan kanito. Sakripisyo gid aron pagdaniog mga tao balik sa Ginoo. Ug ang nangasaag makakita sa dalan balik sa sabakan sa atong simbahan. Naidagang higayon nga wa siya paminawa, gibiay-biay siya. Dunay usa ka higayon nga nagwali siya dito sa tubig. Nagwali ng guho bitaw mga isda. Nagwali siya sa mga isda. Ug diya na-impressed ang mga tao. Nga bisan ang isda nga way buot, naminaw niya. Ug successful kayo siya sa iyang misyon, pagdani og mga tao paduol gyud sa Ginoo. Ug mao ni ang atong padayonon, ang misyon ni San Antonio, pagdani og mga tao balik sa simbahan. Mga Katoliko nga way mga simba, nagpuyo-puyo. Mga Katoliko nga nadani sa laing tinuan sama sa Iglesia ni Kristo, ni Kibuloy, ni Soriano ug uban pa. O naapoy ubispo dinhi nga magmisag mga balay diri sa Taytay, murag abot ni sa Manghilaw siguro, o diri sa apil po dinhi sa inyong parokya sa Ginsay. Like tinuan na makatoliko nga nadani, kita sab magwali sama ni San Antonio nga makabiratag mga tao balik sa sabakan sa simbahan. Mga 2 ka semana na nilabay dito sa kong parokya sa Paknaan, dunay usa ka laki nga kasado sa simbahan. Way simba-simba, auban siyang asawa ug sa iyang mga anak, kay busy lagi kuno. Unya nasakit siya, di nakabarog. Sakit kayo ang iyang spinal column, labi na dapit sa tuo, sa iyang lubot dapit. Niya nakaadtog doktor, og ningon ang doktor, dadon yun mo sa magpa-admit mo sa Vicente Soto para sa operation. Nasiyang igagaw nga salmista, musimba almost every day ang iyang bana minister. Ni adto sa bay siyang igagaw, iyang gi-evangelize, gimaymayan, gipasabot. Sa di pa ka muadto sa ospital, mangpisal ka, balik yung ka sa sabakan sa simbahan. Nisugot, di man siya makalakaw, gialsa siya. Kay bisag ang paghigda, sakit kayo, magtakilid siya sa wala, di siya kahayang kay sakit kayo. Pagkaluoy niya, gialsa siya sa
pamilya gipasakay sa multicab gida sa kumbinto. Ug didto gitagbo nako ug nangumpisal siya for the first time human sa iyang last confession before sa kasal. Mga 20 ka tuig nga way kumpisal. Human gi pasaylo siya, gihilugan, nag-pray-over kunya kadiyot o niya dunay blessing. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Niuli siya sa ila pagkaugma gida sa Vicente Soto. Hangtod karon wa pa maoperahi. Kay sa pag-abot niya, gi-check up din siya, unya nag-order sila dito sa Manila para sa kanang umag-operasyon na ihaklap tres bukog sa tuingan nalimot ko. Unya gipaabot nga moabot ang gi-order. Niabot na ang gi-order a week after. Hangtod karon wa pa maoperahi. Kay daghang pang mas grabe, mas serious ang problema sa mga bukog. Kay taas kayo ang listahan sa operahanan sa Vicente Soto karon. Hangtod karon wa pa maoperahi. Pero 4 days ago, unsay nahitabo, nagpost ang asawa sa Facebook, nakita sa mga parinti nga ang wa pa maoperahi, nakabarog na ug nilakaw-lakaw na, makapungko na siya. Ug nisayaw na siya og paru-paruji. Pagkadako sa kasinatian niya sa gugma sa Ginoo. Mao ni ang pista nato kaghapon, Santissima Trinidad. Ang ebanghelyo o ang salmo nga atong gikanta kaghapon, pagkakatingalahan sa imong ngalan, sa ngalan sa Dios sa tibuok kalibutan. Nangumpisal siya o gipasaylo siya sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Giblessingan siya in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Wa pay operasyon ug mauni ang ilang nahinumduman sa magtiayon. Ang ilang confession ang hilog, nakadani nila balik sa sabakan sa simbahan. Ug niingon ang asawa, kung makagawas na sila sa ospital, siya ug ang iyang mga anak nga mga teenagers na, mangumpisal sila ug balik. Magagsunan, daghan kay mahigayon nga malimtan nato ang Ginoo o malayo tas Ginoo. Daghan tang makaila ang uban sakop sa tong pamilya nga hangtod karon way simba, way kumpisal. Daghan tang kaila mga parintig, mga silingan nga gubot kay kinabuhi, kay layo sa sabakan sa simbahan. Ang misyon ni San Antonio atong padayonon. Si Madam Paragados nag-uban mis lutupan kaniadto. 10 years and a half ko sa lutupan. Si Father Tim kauban po mi sa lutupan 2 years pa rin. Duha may katuig nag-uban sa didto. Di lang ta mahingawa og nay mga problema. Di lang ta maratol. During the time ni Father Tim nga ni uban ako dito sa lutupan, dunay usa ka piyesta sa compound sa Atlas Mining. Karon Carmen Copper Corporation naman asya. Ni atin mig piyesta, magmisa, nangaon niya nagprogram sayo-sayo mga bata dito sa lower compound. Unya, sa tunga-tunga sa kalingawan sa usa ka small community, mga napo kapin raman to ka pamilya sa maong kapilya sa compound, niabot ang security guard nga nasuko nako sudnas mga 2 ka tuig. Kay wa nako bunyagi ang iyang apo. Kay siya may nagdas apo, nangutan ako, nangita ko sa ginikanan. Kung ang ginikanan mo'y pakuyuga sa anak, sa bata. So, ni lakaw ra po siya dito, nasuko, kay nakaluto na dahil siya para paniod to, unya, wa madayon ang bunyag. Iyang gitaguan ang iyang kasuko, so mga 2 ka tuig. Ni atong gabi una,
uban ni Father Tim dito ko sa maong compound, niabot ng security guard nga nag-ulbo-ulbo ang iyang kasuko. Hubog lang siya kaayo. Nagdaog pusil kay pusilon ko. Kamis Father Tim gatapad. Nanagan ang mga mama, nanagan ang mga bata. Tago silang balay. Kamis Father Tim naglingkod lang taon. Paabot patyon, paabot pusilon. Wa mi masuko, wa mi maratol. Kay mao ni katapusan sa mong kinabuhi, wa napatay na gid mi. May gani ang hipis sa mga security guard dito sa nidagan din siya ug iyang gitagbo ang hubog nga security guard. Naglayog sila ug nailog ang pusil. Napriso ang security guard sa ilang kampo dito, sa ilang office. That was a Saturday evening. Pagka-Lunes, gitawag ang security guard sa office sa manager o giteksan sa ko nga makaadto ba ko, dito na ko. Pag-abot na mo dito, nibarog ang security guard, naghilak og niduol nako og nigakos. Pasaylo ako, Padre. Why problema kay wa lagi ko masuko nimo. Usa na ka sample. Usa ka sample nga di lang ta masuko og attached ta sa Ginoo, konektado na ta sa Ginoo. Why problema sa kalibutan nga maghasol nato. Nya asan mang security guard ron, patay na. Ang pusilon niya buhi pa. Uy, kanindot na. Muna magigsunan pagkanindot kung kita maningkamot nga mupadayon ni Kristo diyas tong kinabuhi, way problema nga maghasol nato. Sa miyangyong Oktubre, dunay usa ka milyonarya diha sa Mandawi. Tag-iya ni siya sa Belmont Enterprises. O dito sa Minglanilla, doon na siya usa ka nindot kayo nga building o usa ka negosyo ba nga naka-attract og daghang mga tao. Kanang ginganlan og Snow World og Anjo World. Sila'y tag-iya na si Josie Lim. Niadto si Josie Lim, mga 80 anyos na siguro ni siya, gada sa iyang anak nga babae, 40s ang panuigon. Kaya ang iyang anak, di katug for 7 months. Nagapo siya sa usa ka problema. Di na siya kalakaw og tarong kay murang maglutaw-lutaw siya. Mo-drive gyapon siya siyang auto padung sa opisina sa lain-lain nga mga branches nila. Di siya madlog nga mo-drive tungod kay di man siya magduka. Dagan siya giinom tambal, sleeping tablets, mga vitamins, di yun katug, 7 months. Gida siya siyang mama dito sa Paknaan Convent. Kay nakadungog ang iyang mama nga mo pre-over kuno kog masakiton. So, gida dito. Ug mao ni iyang kakuyawan, maglakaw siya nga ma-outbalanced ug matumbas siya. Tungod kay ang iyang anak, grade 12 sa Kanduman, Mandawi, sa Ateneo. Laki, buutan o bright kayo, naghikog. Naabdan ang bata nga may kinabuhi pa, gida sa tsungwa. O gil swab test, positive sa virus. Namatay gyud ang bata, gi-cremate sabdayon. O ang inahan, sugod ni Antong Adlawa, di na siya katug, niabot o 7 ka buwan. So mao nay sugilano nila pag-abot sa kumbento. So akong gikurusan ang agtang sa mama ug nagpandong ko sa akong kamot for around 30 minutes. After that, I told the mama, barog ma'am, lakaw dito sa unahan niya balik. Nilakaw siya, nibalik. Unsa may imong gibati karon? Lutaw-lutaw gyapon. Ningon siya, okay na Padre. Nagtabi ko sa duwan niya kaigsuon nga kuyog sa ilang mama, nakiktabi ko ni tanawa, pagkanindot sa nasinati sa inyong igsuon karon. Nisagbat ang babae, dong mangulit na ta kay gaduka ko. Ni adtong gabi una, nakatug na siya. Pagkadako sa iyang kalipay. Magaigsunan, ang babae nagapos.
na-attach siya og maayo sa iyang pinangga nga anak. Tungod sa attachment sa usa ka anak nga patay na, di niya sa katug, nahingawa, naguol siya. Sa akong pakigtabi niya, sa wa pa ko mag-pray over, ako siyang giingnan, madetach ka ni ining problema. Na kay memory, mahinumdum ka sa kabuutan sa imong anak, mahinumdum ka sa diyang nga nalupog siya, human siya maghikog, di ni mo ni kalimtan. Di po ka kalimot gud ani. Pero kada hinumdum nimo, pray. Our Father, Hail Mary, for your son. Di na ka maguol kay negative reaction man na. Attached man kas Ginoo, Katoliko man kakaayo, lector ka sa Redemptorist Parish, you pray the rosary every night, attached na kas Ginoo karon. Ang problema nga naghasol nimo, i-positive ang imong response. Pray for your child. Di na ka mag-goal. Kag imong ka-goal, dili man na sakto nga response sa imong problema. You pray. Nakasabot siya ug nakalakaw na siya nga wa na maggapos, na detached na siya sa usa ka problema nga naghasol niya for 7 months. Pagkanindot sa misyon ni San Antonio, ato ning padayunon para sa tong kaugalingon, para sa tong pamilya, o para sa tong makaila nga wa pakakita sa kahayag sa pagtuo, na-attach pa sa dagang problema ni ining kalibutan. Gani si San Antonio, nawagtangan siya libro. Ang libro kaniadto suwat-suwat lang, handwritten, kay wa pa may printing press kaniadto. Sa iyang libro, sa Bible nga libro niya, nasa isuwat, nasa mga comments ipang butang sa suwat. Kay nahimo man siyang professor, magtutudlo sa mga Franciscans nga gustong magpari, gustong mga lagad. Gikawat man ang iyang libro. Gikawat sa usa ka seminarista, usa ka novice. Nihawa sab ang novice. So di na niya ma-retrieved ang libro. Wa siya masuko, nag-ampo lang siya para sa nigawas nga novice, nag-ampo siya nga malamdagan. Human sa pila ka adlaw, giuli ang libro, nabalik ang libro niya nga iyang gitreasure, o niya ang novice nga nihawa, nibalik sa formation. Wa siya kasuko, ang nawa nabalik ra. Ug mauna si San Antonio, patron, kadangpa nato, kung dunay mawagtang sa atong kinabuhi. Mawagtang nga butang, mawagtang nga mga minahal sa kinabuhi. Makakita gyapon ta og kahayag kay naang pagtuo, naa ang Ginoo sud nato. Nagwali si San Antonio sa lain-laing mga lugar. Usa ka gabi na didto siya, usa ka balay didto siya ni pahuay. Ug ang tagbay nakakita ni San Antonio nga nagkugos man sa batang Hesus. Muna ang iyang mga imahin na ay batang Hesus. Pahidumdum nga naatas kanunay si San Antonio sa Ginoo. Bahalag mawa ang ubang butang na ang Ginoo gihapon niya. Munang inigpis taon ta, magkatunta og detachment. Sa San Nicolas pa ko, sa Pardo ko, dili kay dagan ang maghikay inig pista, nga magsigi ko walis mga tao, maghikay mo, kay maghikay ganita ni pista, doon na tayo gi-practice nga detachment. Ako ning kwarta, ipalit na ko ning sudan, ipalit na ko ning inasal, ipalit na ko ning baboy, akong lutuon, ang mupakaon ko sa akong makailang nga akong imbitaron inig pista. Kada pista, mauna untay practice nato detachment from the things ug attachment to God. Ninduton ta nga kamong nanimba karon, iniguli ni sa inyo, mangumpra mo, o niya, makaluto pa mo, pangimbitar mo karong gabi. Kamong wa kasuway hikay-hikay, paghikay kuno mo. Kay practice ni og detachment.
Kay ang atong imbitaron, madasig sila nga giimbitar sila kay piyesta ni San Antonio. Unya pahinumdumi sila nga hapit mo sa simbahan. Unay misa, papita pa simbahan diri. Kay ang atong giimbitar, atong dadon ngadto sa Ginoo. Og kaon ra ilang tuyo, humagkaon, manamilit sila, niya di kay sila musimba, tagai og dayatabs kay magkalibanga niya na sila. Kay kaon ra ilang tuyo. Pagkanindot ning piyesta, wa nis born again. Wa nis ubang mga reliyon. Naani nato ang sa ulog piyesta, kay magpiyesta ganita, dili lang debosyon ug mangayo tag panalangin nga gikinahanglan nato gikan sa atong santos. Magpiyesta ganita ug usa ka santos, atong sundon ang iyang mithi, ang iyang kinaiya, ang iyang kinabuhi. Kung si San Antonio mudani og mga tao balis Ginoo, kita sa musunod niya. Maghikay ganita, nagsunod ta ni San Antonio. Nagdanitag mga tao nga mapabalik nato, mapaduol nato sa Ginoo. Pagkadagang pangnindot nga atong masinati ning kalibutana, kung atong sundon si San Antonio. Si San Antonio, bago pa siyang pari, masakito na siya. 19 anyos, napari siya, namatay siya, akong nabasahan, murag na uban ni ingon 35, ang uban ni ingon 36 years old. Bata pa siyang namatay, pero buwa pa siya mamatay, nagsakit na po siya, naluya siya, hangtod gitagaan siya sa, gihilugan siya, dayong kamatay, namatay siyang malinawon. Kamubura sa iyang kinabuhi ng kalibutan, buutan, maayong magwawali, makatandog og daghang mga tao, pero mubura ang iyang kinabuhi. 35 or 36 years old, patay na siya. Pero mabulukon kayang kinabuhi kay bisag patay na siya, nagpabilin ang iyang kinabuhi sa dagang huna-huna sa mga tao didto sa Italy o didto sa Portugal. Hangtod karon atong gihinumduman ang iyang mabulukon nga kinabuhi, nga maka-inspire unta nato sa pagpaduol sa Ginoo ug pagdapit og mga tao balik sa Ginoo. Hinapanta. Manindog. Puno sa paglaom o pagigugma, sangpito nato ang atong langitong Amahan, nga iya untang dunggon ang atong mga pangamuyo diha sa atong pag-ingon, Ginoo,